Gi. Hello, ako si Florentino Satira nga nagpuyo sa Purok Sandroque, Visayan Village, Tagum City. Usa ko magpakailap sa mga pulong sa Dios pinaagi sa Bible aron mabati sa tanan kay ang kasulatan nag-ingon ang kasulatan sa Mateo 10 mo ni atong mabasa. Samtang ako nagabasa mo ni ako nakita nga gisugo ang tanan ang gisulti ko kaniyo diha sa ngitngit kinahanglan isulti niyo diha sa hayag. Ug kadtong kamuray nakabati kinahanglan ibalita niyo ato sa uban. Nagsulti ang Dios nga ang gisulti niya sa ngitngit isulti sa hayag ug kadtong kamuray nakabati kinahanglan ibalita sa uban. Kay unsa may katuyuan nganong giingon man sa Dios nga napakasulti tungod kay ang giingon ri aron masayod niini ang tanang tao ug kining maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios iwali ngadto sa tibuok kalibutan aron masayod niini ang tanang tao. Ug mao ni katuyuan tungod kay nagatuo man ko nga kinahanglan nga ug unsay nasulat sa kasulatan nag-ingon man ang kasulatan nga ang gisulti niya sa ako rin nakabati mao ni karon ako nagmantala sa pulong sa Dios pinaagi aning Facebook aron ang tanang tao sa tibuok kalibutan masayod. Ug mao kini ang unang tema karon nga akong pagabatbaton diri sa kasulatan kay kita nagpuyo man sa ato ang isigkanasod sa tibuok kalibutan ug nahibalo ta nga dunay pamunuan, dunay panggobyerno ug mao ni kini nagdumala sa mga tao. Ang akong unang basahon kining sa Roma 13 mahitungod sa kagamhanan ug ang katawhan kitang tanan sa tibuok kalibutan adunay namunuan ug ang tanan nga mga nahisakop sa maong pamunuan gitudloan sa Dios nga kinahanglan matahod sa namunuan. Tahura mao ni ang hiding nining kuan ang iyang uluhan tahura ang namunuan ug kini ang gisulti sa kasulatan. Kinahanglan ang tanan magtahod sa mga anaa sa kagamhanan kay walay otoridad nga dili tinugutan sa Dios. Ug ang mga kagamhanan karon gipahimutang sa Dios. Busa ang musupak sa kagamhanan nagsupak sa gitukod sa Dios. Ug ang nagbuhat niini silutan gayon. Kay ang namunuan dili angay kahadlukan ni adtong nagbuhat sa maayo kundi sa nagbuhat sa dautan. Buhata ang maayo aron dili ka mahadlok sa kagamhanan ug daygon ka hinuon. Kay ang namunuan mga sulugoon sa Dios ug nag-alagad alang sa inyong kaayuhan. Apan kung magbuhat kamog dautan, angay kamong mahadlok kay silutan gayod kamo sa Dios. Mga sulugoon sila sa Dios aron maoy magpahamtang sa kasuko sa Dios niadtong nagbuhat og dautan. Tungod niini, tumana ninyo ang mga namunuan dili lamang aron paglikay sa kasuko sa Dios kundi tungod usab sa konsensya. Mao ni siya ang gitudlo sa tanan nga nagpuyo sa nagkalain-laing nasod sa kalibutan nga magtahod ta sa namunuan kay ang matag nasod dunay tigdamala ang uban hari ug diri sa ato sa Pilipinas gitawag og presidente. Managsama lang ang katungdanan nila kay sila man ang nagnumala. Padayon ta sa size. Mao kinihinungdan nga magbayad kamog mga buhis. Kay nag-alagad sa Dios ang namunuan sa ug nagtuman sa kay nag-alagad ang mga namunuan sa pagtuman nila sa ilang mga katungdanan. Busa bayad kamo sa mga buhis nga gipangayo gikan kaninyo ug ipakita ang inyong pagtahod sa pagpasinungog kanilang tanan. Mao kini ang sugo sa mga mulupyo nga nahisakop sa tanan ng mga hari, presidente sa tibuok kalibutan. Gisugo ang tanan magtahod sa namunuan kay ang namunuan nag-alagad sa Dios ug sila mo'y nag-alagad kanato ug mao nang ato makita sa nagkalain-lain ug bisan diri sa atong nasod sa Pilipinas makita nato nga doon nato tayong presidente ug mao na kinahanglan nato ug ang balaod nga kinahanglan magbayad og buhis kay kini mao kini hinungdan nga magbayad kamog mga buhis kay nag-alagad sa Dios ang namunuan
sa pagtuman nila sa ilang katungdanan. Busa bayad kamog mga buhis nga gipangayo gikan kaninyo ug ipakita ang inyong pagtahod ug pagpasidungog kanilang tanan. Mao ni ang ayang buhaton sa mga mulupyo sama kanako nga naa sa nasod sa Pilipinas ug sa tanang mga mulupyo sa tanan sa tibuok kalibutan sa naglaing-laing nasod nga kikinahanglan magtahod sa namunuan. Kay ang munuan mga alagad sa Dios. Ug lain sa bahin sa kasulatan mabasa sa panultihon nga nag-ingon mao na ang gipadayag sa kasulatan alang kanato. Ug dunay mga gibilin nga pagtulunan nga gisulti sa kasulatan nga angayan ampingan sa mga tawo nga mga mulupyo sama kanako. Ang Dios nagasugo ug mao ni atong mabasa sa 24:21 sa panultihon nga ingon. Anak tahura ang Ginoo ingon man ang hari. Ayaw pag-apil-apil sa mga tawo mual sa bato kanila. Kay ang maong mga tawo mahimong malaglag sa usa lamang kapamilok. Nasayran mo ba ang katalagman nga mahimo sa Dios ug sa hari? Tungod kay sila ang mga alagad sa Dios nga maoy magpahamtang sa kasuko sa Dios. Ug mao na kita tanan nga mga mulupyo sa nagkalaing-laing nasod sa kalibutan ipasidan-an sa Dios sa maong pasidaan nga kinahanglan kitang mga katawhan nga nasakop sa maong nga pamunuan kinahanglan magtahod ug dili ta mag-apil-apil sa mga tawo nga musupak batok sa kagamahanan. Kay ang kagamahanan tinukod sa Dios ug ang nagsupak niini nagsupak sa gitukod sa Dios. Ug mao na ang katungdanan sa matag usa. Ug bahin sa mga hari nga naganumala. Si Haring Solomon nagatudlo pinaagi sa kasulatan kung unsa ang angayan buhaton katungdanan mga buluhaton sa mga hari. Ipasabot ni Haring Solomon nga sa unang panahon siya ang pinakaunang hari sa tibuok kalibutan nga nagamando ug wala nay kalinaw nga nahisama pa sa iyang pagmando sa Israel ni atong panahon na. Wala nay nahisama kalinaw tungod sa kaalam nga gihatag sa Dios kaniya. Ug mao ni siya gisulti sa kasulatan alang sa mga pangulo ug alang kanato mga sir karon ilabi na diri sa nasod sa Pilipinas nga bag-o lang ta nagpili og mga pangulo ug tagdumala sa nakalain-lain atong probinsya o syudad o nasyonal sa ato ang nasod. Mao ni nga nagsulti, nagtudlo ang kaalam. Si Solomon nga hari, mao ni siya naghatag og patulunan sa mga hari nga angayan sundon. Kay siya ang hari nga gitagaan sa Dios og kaalam, nga giingon sa Dios. Nga nangayo si Solomon og kaalam, giingon sa Dios. Hatagan ko ikaw kaalam nga wala pa maangkon ni bisan kinsa, bisan sa umaabot nga panahon. Ug mao ni gisulti ni Haring Solomon. Pagpangita sa hustisya mao ni ang ulahan ani. Higugma ang hustisya kamong nagmando sa kalibutan. Ibutang sa tinuoray ang inyong mga unahon adto sa Ginoo ug pangitaa siya sa matinud-anon gayod alang kaninyo nga mga hari. Mga presidente sa tibuok kalibutan, mga hari ug mao na siya iyahang gipadayag o gisulti mga tambag ni Haring Solomon. Ug mao ni siya ang gugma ni Solomon sa kaalam. Nagingon siya, gihigugma ko ang kaalam, gitinguha ko siya ni adtong batanon pa ako, ug gusto ko siyang pangasawon. Nabihag ako sa iyang katahon, gihimaya sa kaalam ang iyang hamili nga kagikan, pinaagi sa pagpuyo uban sa Dios. Ang Ginoo sa tanan kinsa nahigugma kaniya, nahibalo siya sa mga misteryo sa Dios ug nagtabang sa iyang pagabuhaton. Ug mao na gisulti sa kasulatan. Ug niingon ang padayon ta sa 5, maayo ba ang paghupot sa mga bahandi niining kalibutana? Wala nay mas makahimo kanimo nga mas adunahan kaysa kaalam nga maoy nagpaligok sa tanan. Mapuslanon ba ang paghupot sa kahibalo? Wala nay mas maayo kaysa kaalam nga naghatag og hitsura sa tanan nga mga butang nga ania sa kalibutan.
Wala nay mas maayo kaysa kaalam nga naghatag og hustisya sa tanan nga mga butang nga anias sa kalibutan. Nahigugma ka ba sa hustisya? Nangutana ang pulong sa Dios. Ang tanan nga nagdalaygong kinaiya bunga sa buhat sa kaalam. Ang hustisya ug ang kaisog ug ang pagpugong sa kaugalingon ug ang pagpanabot, ang kinabuhi dili makatanyag kanato ug mas bililhon pa kay niining mga butanga. Buot ba ikaw nga makabaton og lapad nga kasinatian? Ang kaalam kahibalo sa mga pagtulunan sa kasaysayan ug mahibalo sa mahitabo sa umaabot. Nasayod siya unsaon paghubad sa gisulti sa mga tao ug unsaon pagsulbad ang mga suliran. Mahibalo siya sa mga milagro nga buhaton sa Dios ug sa mga sangputanan sa mga panghitabo sa kasaysayan. Mao ni siya ang gisulti. Busa nakahukom ako pagdala sa kaalam ngadto sa amo aron magpuyo kini uban kanako. Kay nahibalo ako nga naghatag siya kanako sa maayong tambag ug nagdasig kanako sa mga panahon sa kasamok ug kaguol. Miingon ako sa akong kaugalingon, tungod kaniya gipasidunggan ako sa bisan diing tigom. Ang mga tigulang nagtamod kanako bisan kun ako batan-on pa. Makaplagan nila ang akong mga hunahuna, nagpakita og lalom nga pagpanugkad ug kadtong anaa sa gahom. Magday kanako. Makaplagan nila ang akong mga hunahuna, nagpakita og lalom nga pagpanugkad ug kadtong anaa sa gahom, magday kanako. Kung maghilom ako, maghulat sila kano sa ako musulti. Ug inigsulti nako, mamati sila. Bisan kung taas ang akong isulti, mamati sila pag-ayo. Tungod sa kaalam, dili ako mamatay. Magpuyo ako hangtod sa kahangturan diha sa panumduman sa panumduman sa magsunod kanako. Magbaton ako gahom diha sa mga nasod ug mga tao. Ang gikahadlukan nga mga hari mapuno sa kalisang sa dihang hisgutan ang akong ngalan. Nahimo akong bantugan ingon sa usa ka maayong hari ug usa ka maisog nga sundalo. Inigpauli nako sa akong balay, nakaplagan ko ang katagbawan sa kay walay panagsumpaki o kasakit diha sa pagpuyo uban sa kaalam. Kundili kalipay lamang og kasadya. Mao ni ang gipaambit ni Haring Solomon. Gisay siya niya og unsa ang iyang nabatunan sa kaalam. Ug mao kini siya nagsulti siya sa mga nagmando sa mga hari karon. Mao ni siya. Sa say sa kaalam ni Solomon, mao ni siya atong mabasa. Busa kamong mga hari, kamong nagamando sa tibuok kalibutan, patalinghugi ang akong isulti ug pakat-on kamo gikan niini. Nagdumala kamo sa daghang mga nasod ug mapagurbuhon nga daghan ang mga tawo nga ubos sa inyong pagbando. Apan ang Ginoo nga labing halangdon mao'y naghatag niining maong awtoridad nganha kaninyo. Usisahon niya unsa ang inyong nabuhat ug unsa ang inyong gilaraw nga buhaton. Nagmando kamo sa ngalan sa Dios ug sa iyang gingharian, ug kung dili kamo magmando sa minatarong, kung dili ninyo tumanon ang balaod, kung dili kamo magkinabuhi subay sa kabubuton sa Dios, mahiagom kamo sa kalit ug makalilisang nga silot. Ang hukom higpit kayo, ilabi na alang sa mga anaa sa gahom. Ang ordinaryo nga tao mahimo nga pasayloon sa iyang kasaypanan tungod sa kaluoy. Apan sila nga anaa sa gahom moatubang sa usa ka higpit nga paghukom. Ang Ginoo sa tanan dili mahadlok ang bisan kinsa, bisan unsa pa siya kagamhanan. Siya mismo maoy nagbuhat sa tanan.
gamhanan man o ordinaryo. O giangay niya pagsangkap ang tanan. Apan iyang hukman ang binuhatan sa managmando, labaw nga kahigpit. Gamhanang mga hari, mao kini ang paminawon. Gamhanang mga hari, gisulat ko kining mga pulunga alang kaninyo, aron mahibalo kamo unsaon pagkinabuhi subay sa kaalam ug paglikay sa mga sayop. Kining mga balaang butang ug kun inyo kining tagdon sa paagi nga balaan, kamo mismo isipon nga balaan. Kung makakat-on kamo niining pagtulunana, makahimo kamo pagpanalipod sa inyong kaugalingon sa adlaw sa paghukom. Busa himuang akong pagtuluan nga inyong bahandi ug kalipay ug daghan kamog makat-onan. Ang gisulti, kung makat-on kamo niining pagtulunana, makahimo kamo pagpanalipod sa inyong kaugalingon panahon sa adlaw sa paghukom. Ug unsa man ang mahitabo sa adlaw nga paghukom, mao ni atong mabasa sa ikaduhang Pedro, ang makita nato sa adlaw sa paghukom. Mao kini ang tong makita dire. Ang kalibutan gibuhat gikan sa tubig ug pinaagi sa tubig. Ug pinaagi usab sa tubig sa lunod, ang unang kalibutan gilaglag. Apan pinaagi usab sa pulong sa Dios. Ang kalangitan ug ang yuta nga atong nakita karon, gitagana aron laglagon pinaagi sa kalayo. Giandam kini alang sa adlaw nga ang mga dautan hukman og laglagon. Mao ni siya ang giandam sa Dios. Ug sanglit kining tanan laglagon man ining pagiha, unsa may angay ninyong buhaton. Kinahanglan kinabuhi kamo nga balaan ug ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios, samtang naghulat kamo sa adlaw sa Dios nga ang mga langit musilaob ug maugdaw ug ang mga butang matunaw tungod sa kainit ini. Kinahanglan magbalaan ug mao to balikon nato gisulti diri ganihan ni Hari Solomon. Kini mga balaang butang ug kun inyo kining tagdon pa sa paagi nga balaan, kamo mismo isipon nga balaan. Kun inyo ning matuman kining mga pagtulunan nga gitulo sa kasulatan pinaagi ni Solomon, nga nag-ingon siya nga nagpaambit sa iyang kaalam, kini tanan iya ni sa kaalam sa Dios ug mao ni gitudlo nga angayan nga buhaton sa tanang nga nagmando sa tibuok kalibutan. Ug diri sa sirat, ug kining gisulti diri, kinahanglan ni nga matuman, busa himua ang akong pagtuluan nga inyong bahandi. Mao ni bahandi sa mga tawo nga maghupot unya sa pamunuan. Himuang akong pagtuluan nga inyong bahandi ug kalipay ug daghan kamong makatunan. Nindot kayo ang gitudlo sa kasulatan pinaagi sa magaydan sa para sa mga mapangulo nato nga sa nagkalain-laing kalibutan, dili lamang lang dito sa Pilipinas, naaman ta diri sa Pilipinas, kundi kining tanan sa tibuok kalibutan. Ug diri sa sirat do na tay mabasa diri nga gisulti diri nga giingon. Sa sirat 10 mo ni atong mabasa. Ang usa ka maalam nga pangulo mag-edukar sa iyang katawhan ug ang iyang gamahanan mahimong mahusay. Ang tanan nga mga opisyal ug ang tanan nga mga lungsuranon mahisama sa ilang pangulo. Ang usa ka hari nga walay disiplina magbanlod sa iyang katawhan ngadto sa kadautan. Apan ang usa ka gamhanan mahimong lig-on kung ang mga tawo nga naa namunuan makiadmanon. Ang Ginoo nag-atiman sa kagamhanan sa kalibutan ug diha niini iyang himuong pangulo ang hustong tawo sa hustong panahon. Ang kalampusan ni anang tawhana anaa sa kamot sa Ginoo. Ang Ginoo mao ang tinubdan sa dungog nga ihatag ngadto kang bisan kinsa nga opisyal. Dunay gisaad ang Dios nga nagaingon, ang Ginoo nag-atiman sa kagamhanan sa kalibutan ug diha niini iyang himuong pangulo ang hustong tawo sa hustong panahon. Ako nagatuo nga kining mga panahon nga gisaad sa Dios, himuong pangulo ang hustong tawo sa hustong panahon. Basin og mauna ni nga panahon kay duna man ni gitagal ang Ginoo nag-atiman sa kagamhanan sa kalibutan ug diha niini iyang himuong pangulo ang hustong tawo sa hustong panahon. Ug duna na siguro tay nakita ani labi na ang nag-una natong presidente karon nga
hapit na manaog sa iyang kagamahanan, iyang gahom sa pagdumala kanato. Nakita na to ang iyang pagdumala. Taas kay ang rating sa tibuok kalibutan. Nakita ang iyang pagdumala ug nasinati ang iyang pagdumala kung unsa ang iyang gipabarog og mayo, gipabarog og mayang hustisya. Ug mao ni giingon nga kung tumano ninyo naa siya nakuha din sa kasulatan katong gibasa nako ganiya. Mao ni giingon no. May tabo makaplagan tungod sa kaalam. Duman ko sari. Kini nakabaton ako gahom diha sa mga nasod ug mga tao. Ang gikadlukan nga mga hari mapuno sa kalisang sa diha nga hisgutan ang akong ngalan. Mahimo akong bantugan ingon sa usa ka maayong hari ug usa ka maisog nga sundalo. Mao ni ako nakita nga ang atong pangulo nga si Duterte, nakita nako nga mao ni siya mahimo akong bantugan ingon sa usa ka maayong hari ug usa ka maisog nga sundalo. Mao ni siya ang akong nakita nga iyang nahuptan sa iyang pagdumala sa atong nasod. Ug ako sa atoa karon nga napili nga bag-o natong pangulo, ug ako mapasalamaton kay sa atong umaabot nga manaog na sa kagamanan sa atoang nagdumala nga to si Rodrigo Duterte nga mabuhay ka presidente tungod sa imong makaayo gipakita sa pagdumala nimo sa Pilipinas. Kay taas kayo ang pagsalig nimo sa mga taas kayo ang pagsalig sa katawhan nimo sa imong pagdumala. Ug ako manghinaot nga kining nagsunod nga mupuli sa imong kuan, sa imong gahom, sa imong pagpangulo, nga usa ni sa gisgutan sa Dios nga kining giingon ang Ginoo nagatiman sa kagamahanan sa kalibutan ug diha niini iyang himuong pangulo ang hustong tao sa hustong panahon. Kini ang tong musunod karon nga presidente, nakita ni bisan kinsa nga tawo ug unsa kaligdong ang iyang pagkatao. Nakuha ni niya din sa kasulatan kanang giingon sa kasulatan nga ang panghimara ang dautan ayaw basli og dautan ug ang panghimaraot ayaw basli og panghimaraot. Mao niya nakita kay bisan unsa wala ko kabati, bisan unsa gamay nga pulong nga angayan isulti sa tawo nga kanang makasulti siya nga atbang sa iyang isig ka tawo nga mutubag sa mga dautan nga mga gipahamtang niya nga kanunay. Ug mao na nakita nako nga ngano nga dili siya mo tambong niini nga panahon, dili siya mo tambong sa panahon nga dunay mga debate sa parte sa mga pangulo. Tungod taas kay og kahibalo kining maong pangulo ug angayan gini siya maghupot niini katungdanan kay nagpakita siya og insakto nga baruganan ug tinuod nga matarong nga pagkatao. Dili siya atubang sa debate tungod kay dili makaayo sa mamati. Nasayod siya na daan kay walay kapuslanan ang pag-atubang og debate kay makadaot lang ni sa tawo nga namati. Ug ako manghinaot kanimo pangulo, bulahan kayo ang imong pamilya o kamo nga pamilya kaysa nakita nako pinagis pagsubay sa kasulatan angayan gyud ka nga maghupot sa katungdanan nga maunang pagpangulo kay duna kay hiyas sa pagkamatarong, dili nga iya sa pagkamatarong ini kalibutan kung dili nakahupot ka og gahom kamatarong nga gikan gyud sa Dios. Mao na mabuhay kanimo nga ako magpasalamat nga ikaw nabutang di anang mga dapita ug dawata ang ako mga pagpasinugod kanimo sa imong pagkapangulo ug alang kani adunay mga tambag. Mao ni mga tambag nga ang bantayan sa mga pangulo. Mao ni siya ang gisulti. Mao ni mga tambag pagbantay sa pagdawat og tambag. Mao ni siya ang gisulti sa kasulatan. Kini mao ni angayan gyud nga bantayan sa mga pangulo. Bisan kinsa makahatag og tambag apan adunay mga tawo nga naghimo niini alang lamang sa ilang kaugalingong kaayuhan. Dunay mga tawo nga tambag nga naghimo ini alang lamang sa ilang kaugalingong
kaayuhan. Ayaw pagpakitambag kang bisan kinsa nga wala mosalig kanimo, ug ayaw paghatag og tambag kang bisan kinsa nga nasina kanimo. Mao kini ang gitudlo sa kasulatan. Ayaw pagtagad sa bisan unsang tambag nga ilang ihatag, ug kini mo'y angayan nga buhaton sa tao. Apan ibutang hinuon ang imong pagsalig diha sa usa ka tawo nga Dios nun ug giila nga matinumanon sa mga sugo sa Dios. Sa usa ka tawo nga may pagbati alang kanimo ug maguol kung mapakyas ka. Ug salig kini mao ni pinakalig-on nga tambag nga angayan gyud nimong huptan og maayo. Ug salig sa kaugalingon mong pangagpas, wala nay mas kasaligan pa nga tambag gawas niini. Kini sa 13. Ug salig sa kaugalingon mong panghukom, wala nay mas kasaligan pa nga tambag gawas niini. Usahay ang imong kaugalingong pangagpas, labaw nga makatug-an kanimo kaysa 7 ka bantay didto sa usa ka taas nga bantayan. Ang imong kaugalingong pangagpas mao ni naay usahay ang imong kaugalingong pangagpas labaw nga makatug-an kanimo kaysa 7 ka bantay didto sa usa ka taas nga bantayan. Ug kini ang pinaka importante, labaw sa tanan, pag-ampo ngadto sa labing halangdon aron pakitaan kaniya sa matarong nga butang nga angay buhaton. Kini mao ni ang gitudlo sa kasulatan aron ang tanan nga magpangulo nga nagmando sa tibuok kalibutan makakat-on ug unsaon pagdumala ang ug unsaon paglihok ang imong katungdanan. Ug mao ni gitudloan ang tawo, una, ang tanan nga mga lungsuranon magtahod sa kagamahanan kay ang kagamahanan tinugod sa Dios, o kinahanglan magbayad og buhis kay sila maoy nag-alagad sa mga tao. Ug mo na hinungdan nga atong makita karon bisan sa mga daplin sa karsada, makabutang dito nga moingon dito sa nasulat nga kini mo'y gibutangan sa inyong mga buhis. Ug ato makita ang kusog nga improvement kun ang tao nga tanang mga lungsuranon mubayad sa husto nga buhis. Usa kinahanglan nga kitang tanang mga lungsuranon himuon nato ni kaning sugo sa Dios aron mabatunan nato ang tinuod nga kalipay, tinuod nga kalipay. Ug niya man ug atong basahon kining gisulti diri sa dili mata tao. Tuganan ko. Ug mao ni ang babasa sa kaalam gihapon ni Solomon. Ang kaalam kahapon dili kino. Tug-anan ko kamo unsa ang kaalam ug unsay sinugdanan niini. Dili ako magtago sa bisan unsa. Subayon ko ang iyang kasaysayan gikan sa sinugdan ug ablihan ko alang sa tanan ang kahibalo mahitungod kaniya. Wala ako'y ilimod nga bisan unsa bahin sa kamatuoran. Dili ako maghinakog pinaagi sa pagtago sa akong kahibalo tungod kay ang kaalam ug ang kahakog dili gayon mag-uban. Ug mao ni sa dihang nagkaanam kadaghan ang mga maalamong mga tao, labaw mahilayo sa kadaot ang kalibutan. Ang usa ka antigong hari kasaligan nga maghatag sa iyang katawan niining matanga sa kasiguruan. Usa manghinaot ko nga ang tanan nga nakabati karon nga ikalipay ni sa tanang mga tao sa mga lungsuranon, dili lang sa nasod sa Pilipinas kundi sa tibuok kalibutan, kay ang tibuok kalibutan iya sa Dios. Ug mauning gisulat ang kasulatan, gitawag og balaan nga kasulatan aron makat-on ang mga tao sa angayang buhaton. Ug mao ni gisulti sa kasulatan nga dunay mga pahimangno diri alang sa mga hari ug alang sa mga tao nga sa iyang mga mahal sa kinabuhi nga naa duol sa maong hari. Ug mao ni gisulti nga ato ang bantayan ug angayan ni nga paminawon og maayo sa mga tao nga duol sa iyang kinabuhi. So labi na sa ato ang pangulo.
Mabasa na to sa Panultihon 25:5 mo ni siya. Ipahilayo sa hari ang daotang mga magtatambag, ug ang kagamhanan niya maila sa iyang pagkamakiangayon. Usbo na ko, ipahilayo sa hari ang daotang mga magtatambag, ug ang kagamhanan niya maila sa iyang pagkamakiangayon. Mao ni siya ang gisulti sa kasulatan. Ug bahin sa uban pa nga bahin sa kasulatan, mao kini ang gisulti sa kasulatan. Nga kinahanglan nga ang tao magtuman sa kagamhanan, kay ang kagamhanan tinukod sa Dios, ug ang tanan nga supak sa Dios nagsupak sa Dios kay ang Dios man amo nagbutang sa maong kagamhanan. Ug siguro nang hinaot ko nga bisan sa mubo lang akong pagkigpulong bahi aning bahina, nasayod nakita ninyo nga wala ko magsulti sa akong kaugalingon, kundi nagsulti lang ko sa kasulatan aron mapadayag sa tanan sa tibuok kalibutan kining pagtulunan nga akong gibasa karon. Ako nagbasa sa kasulatan ug unsa ang nasunod sa kasulatan, nga ang una na kong gibasa ganiha, nga ang gisulti ko ninyo nga kamuroy nakabati kinahanglan ibalita ning ito sa uban. Kay ang katuyuan sa Dios aron masayod ang tanang mga tao. Ug tungod kay mituom ako, mao ni mabasa gihapon sa kasulatan. Tungod kay mituom ako, mao na nga ako nagasulti karon. Gibasa na ko ang kasulatan atubangan sa pinaani ining bag-o karon nga teknolohiya pinaagi sa Facebook, aron ang tanan masayod sa tanan nga katuyuan sa Dios ug sa angayang buhaton gikan sa mga ubos ug ngadto sa pinakataas. Ug hinumduman nato nga ang tibuok kalibutan ubos tanan sa gahom sa Dios. Ug ako manghinaot, aso imandan, ug ako manghinaot nga kini karon nga gipamati natong tanan, ilabi na gyud sa ato ang namunuan. Ug ang ato karon nga ikaduhang pangulo nga babae nga si Sara Duterte, Madam, pagkabulahan nimo sa imong nahimo, angayan ka maghupot niya ng pangatungdanan. Kay nabasa sa kasulatan nga ang usa ka pangulo nga maghatag og katungod sa mga kabos, mahimo siyang hari ug dugayng panahon. Ug budla kanimo sa imo niya mga buhat nga ikaw nahimo nga ikaduhang pangulo sa ato ang nasod sa Pilipinas. Bulahan ang tanang mga tao nga makaangkod og mga pangulo nga sama kaninyo. Asa si Mangang? Og diri na lang kukutob. Budla kaning tanan ug ako manghinaot nga ang Dios manalangin kanatong tanan sa tibuok kalibutan.